Si Yumi day, Rins. Hala, Yumi day mong pangalan. Rins day. Dili day yung uma. Na, insad. Kabulong na ako diri. Ano, suplatuhan yung Suplado, pero gwapo. Ay, Lord, makasala na bug ko ano. layo pa siya na? Layo pa, oy. Yumi, dali na. Kaya layo pa pili, Rins. Dito ko. Gusto makakita ni Rins. Langayan, mangkay ka. Diyan na. Hugihan na din na Rins, no? Hugihan kay, uy. Labi na to si Bugoy. Banto, gra. Gwapo kayong mais o og sili. Diyan na. Napag-iat sa dagko kayo, oh. Wow! Diyan na. Naapag yung mga kalabasa, oh. Hala, ka-ignorante na lang jud ni mo, oy. Muram kagkaroon pa kakita. Diyan na, excited na po kung makakita na rin siya na. Hala, Yumi, namulak na ilang talong og kulikot. Hala, oo, pero mas dindo din ang sili dyan na, oh. Nga, tara na. Kaya na sila dito, oh. Langayan, mangkay ka, oy. Diyan na, dugay pa ni. Ay, kakuan, oy, excited magkay ka makakita na rin, soy. Wala, excited mo ko. Sige, excited, anak. Yumi, tara sila, oh. Wala, oo, tara. Tara. Ibo kung kikang Rins. Yumi, og si Rins imong mauyab. Di jud ka magutman. Kidaghan ki sila gulay yun, oh. Diyan na. Kapag ko kakita ang Rins po. Murang matunaw. What? Tara! Ay, Yumi. Yun na si Rins, oh. Diyan na. Daulaw na ko. Sus, ay, sig ulaw-ulaw diha. Tara. Rins! Gusto daw makikilala si Kwan sa imo, si Yumi. Hala, dyan na. Kinsa din na, dyan na. Yay! Na ano pinangadarit ka, Rins? Sao na lang. Si Yumi day, Rins. Ako'y tila sining sa museyong di naluluma. Dyan na. Yutan yoy. Na may bangkil. Hey, Rins! Darit na pa da! Ano, Rins? Busog masukoy ang papa. Sus, dili lagi na masukoy ang papa. Biyaan sa tanan. Hala, Yumi day mong pangalan. Rins day. Yumi day, Rins. Ay, dali din yung uma. Na, insad. Kabulong na ako diri. Ano, supladuhan ni mo. Suplado, pero gwapo. Sa sayo sa kulo. Hi, Lord. Makasala na bug ko ani. Hala, Yumi. Nalagi ka diri. Ay, Rins, pwede makigami ko? Ay, amigo ramday. Sige. Yes! Salamat, Rins! Nya, Yumi. Dakpa na ta. Sige, Rins, ganan ka na. Ah, ganahan di ka ha. Ay, si Bugoy dyan na. May kalintura lagi. Asbawan mo ito gahapon kay. Paninda kuha mong giuma ba? Ay, mao ba, Kol? Uyang bugoy, uy. Sige, Kol, muli na lang, me. Yumi, tara na. Sila? Pa, naunsa dito si
sila Jana. Ay, Renz. Ambot ato nila dyan murag nakuan man to kay giingnan ako ba nga nasakit si kuya nimo. Ay, bantog ra pa. Kanang uli na sila oh. Pa, ali ragod pa. Ako istorya nimo. Ah, sige Renz, unsa man na? Renz, unsa man na? Pa, basta makauyab ko pa. Di jud ka biyaan. Thank you kayo ha. Naghanabay unahon karon mga babae. Salamat. Bilib niyo ko nimo pa kay tabang juga sa kuha. Thank you kayo na.